panahon sa ikan sa tuwa nga siya sa ila mensahe sa awit mga naguluhan why we are UCCP. So lingaw pag sila nagahapon itong circuit fellowship o sila nginan nga ay nakihugda yung usog may napatay CYF and CF retreat kung mahitabo karong siguro around April or May. Dahil napunta tayo UCM CWA nga retreat. So, naangihapon na around April or May. Muhatag na yung schedule para ito ang pagpangalaman. Kaya karoon na ka na ito ang hulugan nun na panahipusa yung mga katauhan sa iglesia sa UCCP Alunan. So makausap pa yung buntag sa kanang mga igsuon o karon sa ulo kita sa Leadership Sunday. Mauning ang panahon nga ato ang ipasalamatan ang Ginoo tungod sa tuang mga pangulo. Mga pangulo sa iglesia, mga pangulo sa tuang nasod, mga pangulo bisan sa tuang opisina, sa tuang itrabahuan. O bisan pa man sa tuang mga panimalay, namatay ng ila diha silbing pangulo na to. Una pa na to ang tradisyon sa patriarchal na ang papa Ginoo ay haligi o yung leader sa panimalay. May isang kung mayroong tao leader, sa man nga po ang panglantaw ini. Siguro mayroong tao na ang leader para nato sa man usa ka lipon, usa ka iskir, usa ka makapa-influence diha sa iyang sikataw. Dunay daghan nga mga gift diha sa iyang kinabuhi. Usahay ang uban maayo kay musturya in public places, may English, may Tagalog, sa kung saan. Mao ni ang ato ang perspective. Apan diha sa mensahe sa Dios, diha sa atong kasulatan, dunay something na gipadayan nato ang Ginoo kung may ang leader. Dunay usa ka tawo na nakaangko ni ang gahom. Ang iyang gahom mao ang pagpanglutos diha sa mga unang sumusunod ni Kristo sa pipila ng mga tuig ng lamay. Usa ni siya ka-membro sa Jewish nga religion, ang patriarchal nga religious community nga dunay goal nga ang ilang religion kinahanglan mo og top number 1 diha sa ilang nasod. O ingon man isang kini sa politika sa Roma. Ang usa ka tawo ginganlan og Saul or Saulo. Pangalan kini sa Jewish nga tradition diin very devoted kaayo sa iyang tahas, no, sa paglutos, pagpatay sa mga Kristohan kaniya tong panahon. Ug alang kaniya kini mo iyang giila nga makapalipay sa iyang Ginoo nga si Yahweh. Apan sa ngadto sa iyang kinabuhi, dunay gihimo ang Ginoo aron mahimong matulid ang iyang kinabuhi. Ilabi na sa iya ang tahas as a leader sa mga kasundaluhan. Ang kasinatian ni Saulo, dili lamang kini nagpundo sa iyang personal na kinabuhi, kundi duna kini kalabutan when it comes to celebration of Leadership Sunday. Si Saulo nga karon gitawag og Apostol Pablo diha sa New Testament. Wala nagkulang si Saulo sa iyang pagpangalanan. Apan ang problema dili husto o dili in line diha sa Ginoo ang iyang himo nga mao kahas. Mao nga dunay tulo kay pagkatikutan gikan sa mga balang kasulatan. Una, nagalihok ng Dios sa matag pangulo nga nagabuhat sa dili husto. Ang Dios naglihok sa mga pangulo nga wala naglakaw o wala nagbuhat sa tinubod nga takas diha kay Kristo. Kung may kitag nagalihok ng Dios sa matag pangulo, no, nga usa kini kalalong maghulugan kana ang mga magtutuo. Ug mao kini ang gitawag nato og pagbadlong. Ang Dios nagabadlong sa mga pangulo, sa mga tao nga nagabuhat sa dili gusto alang kaniya. Sama sa unang verse na ito ang ibasa,
nag-ingon nga niadtong higayon na nagpadayon si Saulo sa mapintas nga paghulga sa pagpatay sa mga tinunan sa Ginoo. Pasabot nga kanang mapintas sa mga mapintas kanang walay kaluoy nga pagtratar, walay kaluoy sa pagbuhat sa usa ka butang nga makahatag og ka-discourage, makahatag og kahadlok o makahatag og pwedeng ikamatay sa iyang bisikata. Mao nang mapintas. Nining tungurang madasigon kay si Saulo sa iyang tahas. Madasigon kayo siya sa iyang calling. Apan ang tahas kay iyang angkon, mao lagi na sa ginaingon nato, dili in line diha sa kang Jesus. Ug tungod kay ang Dios man sa hostisya, Dios man sa gugma, Dios sa kaluoy. Ang Dios kanunay ginang nagalihok. Mga dunay kahayag na mitungha diha ni Saulo ug hinungdan sa iya ang pagkabuta. Dayon mo tong nakadungog sila tingog nga anong gilutos man ako Saulo. Ug kini no tingog ni siya sa Ginoo. Matod pa sa mga interpreter sa mga Bible. Mga igsoon kay tanga si Saul usa siya ka leader sa pagbuhat sa iyang trabaho. Apan ang buhat ang iyang gibuhat makahatag kini og dili maayo epekto sa ubang katawhan. Instead, nga ang gusto sa Dios mao gyud ang pagbuhat ug maayo ngadto sa uban. Sa pa, ang usa ka pangulo tungod sa posisyon nga iyang nahugdan pinaagi sa pagpili kaniya alang sa mga tahas. Dili kay tama kaingon nga tungod kay siya ang pangulo, always kanunay ang iyang sakto ang iyang gipanghimo. Ingon nga leader usahay nanginahanglan sa kita og pagbadlong sa Dios. Ang pagbadlong daghan nga mga pamaagi. Aron mo kini ang kahatag kanato og pagkaamgo nga kita wala na ni ay naglakaw sa dalan kagilangkan ni Kristo. O sa ang atuang importansya diha sa atong pagkasimbahan. No? For example, ang pastor ilala as a leader diha sa church, spirituality sa mga katawhan. Kung doon na dili mahimo ang pastor diha sa iyong pananaw, dili na in line sa pagbubuton sa Ginoo, pwede niyo pagdumon. Pwede niyo siyang sawayon nga makahatag niya ang pagtubo. Makahatag niya ang pagtubo. Nga ang ug kini nga pagpandog sa pag-leader, no? Ug bisan man ni bisan kinsa kung kita pagpandumon tungod sa tuang makaluyahon. Ang pagpandong nga igsoon dili kini aron pakulawan kita. Ug dili usab kini gimin nga wa kay ayo mo pagka-leader kung once nakadumon ka. Kundi gipahinumduman lamang kay kita sa Dios. Nga dunay time nga nahiwi na ang atong pinuhatan o mao kini ang pamaagi aron motubo ang atong pagkatao o mamahimo kitang maluwas gikan sa pagdautan. Mao nga every time kung kita mahimong leader or unsa pa kita nga usap pa kita gigasamunan sa nagkalain tahas. Mao ni ang panahon nga ato ang pangtatong nga galingon. Naglakaw pa ba ako sa dalan ni Kristo? Nagbuhat pa ba ako sa pagpuputon sa Ginoo? Ikaduha, ang tinuod ng Pangulo nagikan sa pagpaminaw sa tawag sa Diyos. Ang tinuod ng Pangulo maminaw sa tawag sa Diyos. Magkaingon kita sa panahon karon nga maglisod na galit paminaw sa radyo. Maminaw na hinuhuntas tingog sa Ginoo. Yan, naglibong taon karon panahon na mahal paminawon ang tingog sa Ginoo. Tungod na sa daghan nga mga nakahatag ka nato o dugang nga mga buluhaton diha sa tuang mga kinabuhi. No? Ato ang internet, no? Ato ang cellphone, kung bisan ato ang mga trabaho. Usahay, nagadugang kini nga dili na kay nato madunggan ang tingog sa Ginoo.
But gusto sa Dios nga pahinumduman kita sama ni Saulo. So wala pa siya na-convert into Christian, wala pa siya nahimong Apostol Pablo. Busy kay siya pagpaminaw sa mga tawag diha sa mga tao sa iyang relihiyon. Instead nga ang tingog sa Ginoo iya ang paminaw. Kumbaga, dili na tingog sa Ginoo ang iyang ipaminaw. Ato makita nga si Saul gibutahan kay sa Ginoo. Gibutahan siya, dili siya magkaon, dili siya makainom. Ayhan siya nakailakig sa si Jesus. Ug ayhan siya nakailakig sa kahulugan sa tinuod ng kinabuhi. Usa kini kay importanteng bahin nga si Saulo giilang powerful nga pagkatao, giilang kadukan kaniadto nga tayo. Pero mas nagsunod siya sa manlog sa tao kaysa manlog sa Ginoo. Apan sa dihang hinabuan niya ang kahayag nga mao ang Ginoo ang iyang pagka-powerful, ang iyang pagkamabangis na himong wala. Mayroon siya, "Who are you, Lord?" And Jesus answered, "I am Jesus whom you are persecuting." Nagpakita kini nga matuod nga si Saulo doon lang yung kasipiyakan sa iyang gihimo. O ang pagkaputa o muli tulukan lang, walay kaon, kilit siya puli kainom, dili kini silot, dili kini punishment sa Ginoo. Hinoon mao ni ang panahon na kinahanglan mamalandong si Saulo sa unsay iyang nahimo sa iyang kinabuhi para sa Ginoo. God sometimes removes our strength so we can learn to depend on Him or her. Usahay kang tarong sa Ginoo nga atong tanang mga butang nga nagahatag dakong babag sa atong pagdugol kaniya. Usahay itukod sa Ginoo nga kinahanglan dula pa'y mahitabo sa atong kinabuhi aron makadugol kita ngadto kaniya. Mao nga ingon nga usa ka magtutoo, ingon nga usa ka leader, kinahanglan ilhon gid nato nga dili kita perpekto. Ug willing kita nga maminaw sa tingog sa Ginoo at the same time ang tingog sa makatawhan nga nanginahanglan sa atong mga panahon. Tungod kay ang leader itawag man aron mahimong bilog mangulo base sa konseg giuyunan ni kinahanglan sa komunidad. Ingon nga pangulo ang atong pagkamapensanon sa kanunay mauni ang uhatod kanato aron kita mahibalong mangulo sa uban. Leadership is not always on top. Leadership is not always a position. Leadership is not about our skill, strength, and capacity, but it is actually listening to the voice and cry of Christ. Bisan pa man ang usa ka bata, bisan pa man ang usa ka ordinaryo nga tawo mahimong pangulo kung siya andam maminaw sa tingog sa Ginoo. And always remember this, next word. God builds leaders not by pride, but by humility. Katapusan ang Ginoong magpadala og instrumento aron magsangkap sa usa ka pangulo. Dugang pa, may utang nga leader sa itong nahuna. Siya nagulihong anak, siya may leader. Siya may mulo anak, siya may umra, sa kaya ang muna sa leader, ikaw yung muso na ikaw may leader. Ikaw yung magtrabaho na. Gusto mo ng leader, leader. Apan, tanaw ang sa nahita ko ni Saulo, ingon nga leader. Dili makakita, dili makakaon, dili makainom. Kinsa may nagtabang ni Saulo. Ang Ginoo always nagpadala ko, usa ka binuhat, usa ka instrumento aron maoy mutabang ni Saulo para ma-fulfill ang kagustuhan sa Dios. Mao nga migawas sa pagitabo si Ananias. Usa sa mga tinunan ni Jesus. O siyempre, nahamog si Ananias nga mutabang ni Saulo kay yamats mupatay kung ka na sumusunod ni Jesus Christ. Kaya ako, apostol, disciple, kung niya mga delikado na balibad din maayo, balibad din sa Ananias, malapit siya. Apan, wala nagpadaog ang espiritu diha ni Ananias. Hinoon tungod sa mga panghitabo
Ming sunog siya sa gustuhan sa Ginoo nga tabangan niya si Saulo. Aron mahatag o magamit ang kinabuhi ni Saulo diha sa mga mao nga mingon si Ananias, igsoong Saulo. Okay, di siya may igsoong, impas mo na. Pero siya, igsoong Saulo, ang Ginoong Jesus nagpakita kanino dito sa dalan sa imong pagpaingon. Nganhi, nagpadala ka na ko aron makita ang pag-usap ng Panginoong Espiritu Santo. O wala niya inanaa pag istorya ni Ananias, delikado siya. No? Delikado siya. Kay umayon siya na tungod na sa imong binuhatan, kung ano na inaan ka, impas si Ananias. Bigani kaya giingon nga tungod sa imong pagkabuta, tungod sa imong dili magkakaon, dili magkainom, ang Ginoo mo yung himo na. No? So, murag na ubos yun ang kuha ni Saulo. Ang giilang na makaralisang ang kahandukan sa tanan, ang mapintas na leader ng mga utusay, karon giilan na nagkauban diha sa mga kastuhan. Ugingan siya o Apostol Pablo. Kung gani, nakatungkod siya daghan kayo mga simbahan sa Thessalonica, sa Roma, sa Episo, Corinto, sa isang usapan. Mga iso, kita usa, expected na dunay moabot sa itong kinabuhi aron himong instrumento sa Ginoo aron tagaan kita og paglaom taliwala sa itong pagkamaluya o pagkamasanay. Sama ni Saulo nga ang Ginoo nagpadala og ngalan ng Ananias, nakatabang kaniya aron matuman ang gusto sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Mao nang moyong tanga dili din maghimpos, dili din mo malapuson ang leader kung walay panabang sa mga member. No? Bisan pa man ang mga kadaguan atong mga leaders diha sa gobyerno, diha sa mga atong simbahan, kung wala na sila yung mga counselor, walay tigtambak, walay mga membro, di na sila maglapuson. Pareha ng mga CEO, no? Mga dagong negosyante, doon na sila yung mga kapalingon nilang private specialist kung sa ilang buhaton, aron daghan pa ilang halin. No? Na sila yung mga instrumento nga gamiton, aron mahimo sila nga magmalapuson sa kung sa ilang himo. So, may yung nga kita usap sa personal na kinabuhi, leader kita o dili, makainin kita ng ang Diyos. Doon na plano nga magpadala na ito kung instrumento aron magtabang ka na ito, aron pagtampo ka na ito. Malipay ba tao na ipag-ampo ka na ito, bisan what time mahibalo? Karang mayroon na ako, always kung nag-ampo ninyo, yung mga pastor. Bakit inyo baka po kung i-ampo, yung mga membro. No? Kinsa na kasulay na ng hospital ta, niya, okay mo luaw. Kung sabi ito muna niya, siguro wala na nagmahal na. Wala na nag-care. Kung hospital ta, wala na yung wala na nidukong na taga-simbahan, wala na si pastor, sa pastor, kaya malo pag ito natin ko. Apa, ingon mo sa kasimbahan, kung mahibalo ta, doon na yung atlet, kasi ito ginabuhan. If dili ta mga sa itong pasyente, mga pastoral prayer, kung dili makailakip sa itong ang mga hilong ng mga pag-ampo. O kini importante kayo na itong isip mga magtotoo. Diin atong i-claim nga dili kita pasatan sa Ginoo. Bisan naman ang unsay, bisan naman ang naay bisita na to, o may bisita na to, di kita pasatan sa Ginoo. Maliber man kita o mamibro, kaya siguro tanga diha sa Dios na doon na ipadala ka rin ka natin. O di ba kahapon, basin himo niya kitang sama ni Ananias nga mahimong tigdasig, tigtabang sa uban mo nang ingong nga membro sa simbahan. Atong yung iampo kanunay ang ato ang mga leaders. Leaders sa itong nasod, leaders sa itong simbahan, leaders sa itong puro, leaders sa itong barangay, leaders sa itong clan. Kanang ato ang kanabang ato ang batasan na sige tagpanaway sa ito ang mga leader. Sige tagpanaway. Ato na lang iampo sa Ginoo, ato na sila iampo, mas magkatamang pataan nila kasi sige tagpanaway ng kapatay gibuhat. Mga mo na pinagagamit karon ng panahon. Ato silang iampo. Mas mayo na kung kita maitabang kanila. Simple nga pag-ampo alang sa leaders nga unta mutubo pa ang ilang mga kasing-kasing diha sa Ginoo.
Mga igsoon, ang kahimtang ni Saulo dihan sa ulang kasulat na nagpahingog ka nato ang buhat sa Dios sa atong kinabuhi. Nagpadayon pa. Tingali, naglakaw kita sa tuang ugaling nga katakos sama ni Saulo. Tingali, naglihong pa kita sama ni Ananias na murag mahandong ka, muhimong ug samtay nga matabang. Ang atuang pagsimba karon nagpadayag na ang Dios mutawag ug ordinaryo nga tao aron makahimo og transaksyon ng mga butang. Mao nga magampo kita nato sa Ginoo nga bisan sa atong kinabuhi mamahimo kitang leader, dili lang leader sa posisyon apan leader tungod maminaw sa tingog sa Dios. Mosunod sa iyang ug motabang sa uban aron makita ang kahayag ni Kristo. Hinangad pa nga ang Dios nagalihok na nato aron gamiton kita alang sa iyang hikayan. Sa ngalan sa Mahal sa Anak ug Espiritu Santo. Amen.